iyang lolo nagnegosyo og shabu. Ang iyang lola nagtindag marijuana. Ang iyang papa ecstasy ang tirada. Ug nagrugby sabang iyang mama. Kung manuroy na laing-laing padulngan, ang mga suki ilarang ipang teksan. Way buka hadlok ug walay bulilyaso, kay politiko ang ilang amo. Inig pa mauli unya magkapundok na kining mga adik-adik nga pamilya. Mga silingan na amang ug nabuta, kay libreng bugas madawat nila. Kun mutabang man unahon ang simbahan, kay ipakita ang ilang kabuotan. Way mo reklamo kung dunay kalapasan, kay mahadlok nga mabalikan. Magkapundok na kining mga adik-adik nga pamilya. Sabag yun sila, labi pag magsesyon na, magsinuyupay sa ilang baligya. Ug madakpan man mapuntas bilanggoan, daling makagawas, kailang mapiyansa. Wala madugay ang ilang kalipay, gipusil o gibang patay. Di gyud mo madugay. Ang iyang lolo nagnegosyo og shabu. Ang iyang lola nagtindag marijuana. Ang iyang papa ecstasy ang tirada. Ug nagrugby sabang iyang mama. Kung manuroy na laing-laing padulngan, ang mga suki ilarang ipang teksan. Way buka hadlok ug walay bulilyaso, kay politiko ang ilang amo. Inig pa mauli unya magkapundok na kining mga adik-adik nga pamilya. Mga silingan na amang ug nabuta, kay libreng bugas madawat nila. Kun mutabang man unahon ang simbahan, kay ipakita ang ilang kabuotan. Way mo reklamo kung dunay kalapasan, kay mahadlok nga mabalikan. Magkapundok na kining mga adik-adik nga pamilya. Sabag yun sila, labi pag magsesyon na,